matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Hikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Lunes, pizza 13 ni buwan sa Oktubre, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa Hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, drug din sa Linamon, gipuhag upat ka suspek na sikop sa joint bypass operation sa PDEA o Philippine National Police. Paghatag og cash incentives sa mga magtutudo gisugdan sa niaging adlaw. Mga PWD sa Tambakan gidrug test sa ang mga nagpositibo gipailawom sa GBDRP. Philippine Coast Guard BFAR nakasinati og pagpangharas gikan sa China Coast Guard. Senado target nga magmugna og build pa ka bitter fund alang sa reconstruction sa mga building nga naguba sa linog. Mga kilos protesta magpadayon hangtod nga makakita og progreso ang publiko kabahin sa investigasyon sa flood control project. Sa gawa sa nasod Japan, giawhag ang nasod nga Pilipinon sa pag-angkat og Japanese grapes. Balita sa kinabuhing Kristiyanon, usa ka Koreano nga misyonaryo ngadto sa North Korea anaa gihapon sa prisuhan sulod sa usa ka dekada. Ini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye o sa kadrag din ang napuhag samtang upat ka suspek ang nadakpan sa joint bypass operation nga gihimo sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 10, Lanao del Norte Provincial Office kauban ng Linamon Municipal Police Station. Ang operasyon gihimo sa nakalabayng hapon sa Purok 5 Barangay Samburon, Linamon, Lanao del Norte. Nasakmit sa mga otoridad ang 11 ka plastic nga pakete nga adunay sulod nga gituang shabu nga motimbang og 7 gramos ug adunay standard value nga 47,600 pesos. Nakuha usab ang lain-laing drug paraphernalia og bypass money nga gigamit sa operasyon. Gipanganlan ni PDEA Regional Director Alex Tablate ang mga nadakpan nga sila si alias Budoy, 31 anyos, single, residente sa Purok 5 sa Barangay Samburon. Alias Andre, 18 anyos, single, residente gihapon sa Purok 5. Alias Dale, 24 anyos, single, gikan sa Purok 8. Alias Joel, 49, Minyo, residente sa Purok 9 sa Barangay Samburon, sakop sa lungsod sa Linamon. Ang mga suspitsado nagatubang karon sa seryosong kaso ubos sa Section 5, Section 6, Section 7, Section 11, Section 12, Section 15 sa Article 2 sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gipasabot sa PDEA nga kini nga operasyon ang nagpamatuod sa ilaang padayong kampanya batok sa illegal nga droga o sa pagpaningkamot nga maprotektahan ang komunidad.
Gisugdan na sa niaging adlaw ang pagpanghatag og 6,000 pesos sa ngadto sa mga public school teachers sa Iligan. Ana sa 3,666 ka mga public teachers gikan sa 121 ka mga eskwelahan ang nakadawat sa cash allowance. Magamit kini nga ipalit og research sa materials o ubang gikinahanglan sa pagtudlo sa nasong adlaw. Unang nakadawat ang Iligan City Central District og Division Office samtang sa mosunod nga mga adlaw ang pagpanghatag sa cash incentives sa ubang mga magtutudlo. Sorpresang gibisita sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council. Ikadak ang 58 ka mga person who uses drugs kon PWUD sa ilang tagsatagsa ka panimalay sa Barangay Tambakan atol sa ilaang gihimong offline na galugad operasyon. Sa niaging semana sa alas 5 sa buntag kini ang mga nailang personahe nga ana sa drug watch list sa Philippine National Police, sa Philippine Drug Enforcement Agency o Barangay Anti-Drug Abuse Council. May pailawom ang 58 ka mga PWD kon PWUD sa drug test. Ana sa 53 ang nagpositibo ug 5 lang ang nagnegatibo sa testing. Gidala ang nagpositibo sa barangay o gisaysayan sila sa intervention og sa ila ang angay nga buhaton. Din ipailawom sila sa community-based drug rehabilitation program sa ikadak nga magsugod sa Oktubre 28. Isunod gilayon ang aftercare og monitoring kanila. Sumala pa ni Naki Lison, ang team leader sa intervention and aftercare sa ikadak, nga ana sa 349 ka mga PWUD og pusher ang ana sa drug watch list sa PDEA og Philippine National Police. Padayon ang paningkamot sa ikadak alang sa holistic approach pagpusa sa illegal nga droga. Ang Oplan Galugad gisuportahan sa Police Station 4 sa pagpangulo ni Police Captain Michael Angelo Roldan, Philippine National Police Maritime, SWAT, PNP Mobile Unit, Task Force o barangay officials. O karon sa balita sa kauluhan, nakasinati og mga pinakabag-ong pagpanghuras ang mga barko nga ginsakupan sa Philippine Coast Guard o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kagahapon sa buntag sa Pag-asa Island nga maoy kabahin sa West Philippine Sea. Sa usa ka pamahayag gisaysay ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, nga nakaangkon og minor structural damage ang nahimong komprontasyon sa Chinese Coast Guard ngadto sa barko sa Philippine Coast Guard nga BRP Dato Pagbuaya. Bisan pa man nga nakaangkon og minor damage, ang barko gisiguro usab ni Tariela nga walay natahong mga nasamdan sa panghitabo. Giaso ni Tariela nga ang BRP Dato Pagbuaya ug ang duha ka BFAR vessels ang ana sa bahin sa Pag-asa Island kapin sa 500 kilometros gikan sa Palawan isip proteksyon og panalipod sa mga lokal nga mangingisda nga nanginabuhi sa West Philippine Sea. Dihang mipahigayon og mga agresibong aksyon ang China Coast Guard o bisan ang Chinese Maritime Militia vessels sa bahin sa West Philippine Sea. Luyo nini gibarugan ni Tariela nga dili kini mamahimong hinungdan nga mahadlok o magpadala sa mga taktika sa China ang ilaang mga ginsakopan sa West Philippine Sea. Gisiguro ni Tariela nga ang insidente ang nagpalig-on lamang sa ilahang pagpakigbisog nga mas lig-on nga commitment aron matuman ang mandato nga protektahan ang teritoryo ug soberenya sa nasod. Samtang gipasalig usab sa Philippine Coast Guard ug BFAR nga dili sila magpadala sa mga harassment sa China ug padayon nga magsilbing proteksyon sa mga mangingisda sa bahin sa West Philippine Sea. Target karon sa Senado nga magmugna og Build Back Better Fund alang sa pagpahigayon og reconstruction sa mga building nga naguba dala sa sagunson nga linog nga miigo sa Visayas ug Mindanao. Sumala pa kang Senate Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian na gunahuna na og mga pamaagi ang Senado aron nga mag-umol o mga pamaagi aron magamit ang pondo aron makatabang sa mga residenteng apektado sa linog sama na lamang sa Bugo City sa lalawigan sa Sugbo.
Sumala pa ni Gatchalian sa kasamtangan adunay pondo nga nakagahin o gitawag nga local support fund nga maoy planong gamiton aron makakuha og pondo nga gamiton aron mas mapaayo og subling mapabalik ang ilahang mga Pinoyanan. Gibarugan usab sa senador nga dili kini mamahimong pinakabagong item sa listahan sa 2026 nga national budget og magahin lamang sa mga bag-ong basihanan nga mahimong dalan aron maggamit ang pundo sa ingon ini nga sitwasyon. Samtang gianunsyo usab ni Gatchalian nga aduna pay nahabilin nga kapin sa 182 bilyones pesos nga kantidad sa pundo alang sa ahensyang mutubag sa mga panginahanglan sa mga apektadong residente. Sa pagkaron nakita na nga paigo ang nasing pondo hangtod nga mahuman sa tuig 2025 ug wala usab nanginahanglan pa og supplementary fund. Gibarugan sa Tindig Pilipinas nga dili mohunong ang kilos protesta sa nasod hangtod nga dili makakita og progreso ang publiko sa nagpadayon nga investigasyon sa mga anomaliyang flood control project sa nasod. Sa usa ka pahayag gisaysay ni Tindig Pilipinas co-convenor Kiko Aquino D nga magpahigayon sila og kilusan kada Biyernes hangtod dili mahanay ang progreso sa investigasyon, partikular na sa gihimong pagdungog sa Independent Commission on Infrastructure o ICI. Sumala pa ni D nga ang progresong gusto nga makita sa publiko og uban pang mga progresibong grupo mao ang pagpasaka og mga kaso batok sa mga personalidad, luyo sa mga anomalya nga pagpangawkaw sa kaban ng bayan. Gipamugos pa ni D nga pipila ka mga bulan ang milabay dihang gituki ang isyu may tungod sa hiskutanan apan wala pa gihapoy nakasuhan og nabilanggo o nahatagan og katinawan ang naasoy anomalya. Busa dili masabtan sa publiko kung nganong daghan ang dili satisfied sa nahitabong investigasyon. Samtang mahinumduman usab niadtong Biyernes, Oktubre 10, nagpahigayon og candle lighting ang pipila ka mga grupong kabahin usab sa trilyones piso march sa EDSA Israel isip panawagan sa komisyon nga magpagawas og mga proseso sa ilahang investigasyon. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giawhag sa nasod sa Japan ang nasod nga Pilipino nga mag-angkat kini og mga Japanese grapes bisan pa man nga wala pa gikumpirmar nga sugyot sa nasing proposal. Positibo ang Department of Agriculture sa nasing plano. Kini nga proposal gidusot sa Japanese Ministry of Agriculture aron nga mapugnan ang pagbaligya og luxury brand grapes sa laing nasod nga walay permiso sa Japanese government. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, padayon gihapon nga ana sa bilangguan sa nasod sa North Korea ang usa ka Kristohanong misyonaryo nga gikan sa nasod sa South Korea nga giaresto sa North Korea tungod sa pagpakaylap niya sa maayong balita. Gikataho nga ana sa 12 ka tuig diin na preso ang naasong misyonaryo og hangtod karon wala pa gihapon siya ay konsiyan hatagan o kagawasan nga makontak ang iyang pamilya. Nataho usab nga ang naasoing misyonaryo unang nagtrabaho ngadto sa mga North Korean refugees, din siya ang unang nagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Apan sa kasamtangan walay gihatag nga kasiguruhan kung ang naasoing misyonaryo buhi pa ba gihapon o dugay ra nga nawa dinhi sa kalibutan. O karon sa kahimtang sa pagpanabana sa dagan sa panahon, ang nasod nga Pilipinon makaangkon o may dagan sa panahon, walay bagyo, walay low pressure nga nasigpatan sa pag-asa. Hinoon, makaapektar ang easterlies sa eastern section sa Luzon ug Visayas, ang Bicol Region, Eastern Visayas, Isabela, Aurora, Rizal, Quezon, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon ug ubang bahin sa Visayas, ingon man dinhi sa Mindanao, makasinati gapon sa madagomon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa easterlies ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kaniton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagniya sa alas 5:47 ug mosap unya sa alas 5:37 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristiyanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.